So tana budgeto na nato imong 15,000 nga monthly nga sweldo. So kanang kay imong 15,000, syempre minusan din na sa tax. Hari na tax. Mo na una din i-minus imong sweldo. Pila man ang tax ana is 12%. So sa tax moabot na siya 1,860 kay 12.4% man kuno ang kuan imong tax. Unya kuhaan pa na imong grocery na 3,000 kay 3,000 grocery or mga kaon nya plitihan nimo balig 2,000. So transpo nya 500 na load or internet. So mo na lang na pila naman na siya karon na imong na-calculate. So mo na nya minusan pag nimo sa imuhang boarding house na pangatong 2,500. So B house kay syempre maglayo man ka, so adto ka mo boarding house. So naa kay net na 5,140 na sa imong sweldo, no? Unya kani siya dire na mosud ang imong sini, laag nya ug unsa pa nya mora gina hantod ra ka diha kung di gyud ka mag-usab sa pananaw sa kwarta. So akong advice ninyo kani ato ni siyang usbon, instead of inani i-minus nimo butangan nimo daan og 3,000 na savings. Then the rest is the same pero unahon nimo minus ang savings para mugamay na ni siya nga ang imuhang gamiton para sa imuhang wants. So mo na pagtan-aw sa kwarta. Unya pwede sa dinimo savings or mo ni ang imong ibayad sa imong utang. Kay mas maimpas dayon imong utang, mas dali or wa na kay utang, mas hayahay imong kinabuhi. Agree ba mo aning style na to nga kung na kay 15,000 buhi ka ang pag-manage ra gyud sa kwarta mo imong kailangan i-practice. Sukad pagkabata dapat imo nang gi-practice. Okay? Follow for more.